Yes, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God. Okay, mayong gabi sa inyong tanan. Ang Dios magapanalangin kanato. Ang Dios ang mahimaya sa atong kinabuhi mga igsoon. Tinuod gayud ang awit, ang takna, hapit na. Busa igsoon. Kung si Jesus mubalik, ang andam ka na ba? Kung na igsoon ang mong usa ka awit sa mag-aawit, diin ang mga tao, mga igsoon, kinahanglan gayud nga masayod sila nga ang Dios igsoon hapit na si Ginoong Hesus, hapit na siya mubalik. Tungod kay giingon diri igsoon sa Mateo, sa Romans chapter 1, Romans chapter 1 verse 16. Romans 1:16 ato basahon. Dahil na lang ta. Tungod kay mao ni ang pinaka-importante mga igsoon. Looy kayo ang mga kaigsuonan, mga tao dito sa banda sa Cebu City. Tungod kay miabot gyud kanila igsoon ang dili man tanan sa Cebu, but mga particular lang diha sa Cebu City nga dunay mga nangamatay o dito mihampak ang dakong baha, no? Dakong tubig sa ilaha. So mo na igsoon nga dapat nato makita sa atong panahon karon kay dili gyud magbakat ang pulong sa Ginoo. Muna ako naningkamot gyud ko igsoon bisan kapoy kay kung lawas sa kagabion. Naningkamot ko nga muwali sa live or sa Facebook. Mutuo man ka o dili, depende na sa imuha. Ba't ang akong katungdanan igsoon, ang akong katungod, mao lamang ang pagwali sa pulong sa Ginoo. Kung mutuo ka o dili, or maminaw ka o dili man, okay ra pod. Imo ka ng katungod sa pagpili mga igsoon. Excuse ha kay magkuwansa ko. So imo ka ng katungod mga igsoon nga maminaw ka or dawaton nimo ang pulong sa Ginoo o dili. Imo ka ng katungod mga igsoon, but ang akong katungdanan mao lamang ang pagwali sa pulong sa Ginoo.
wala ko'y katungod nga danihon ka, o wala po ko'y katungod nga patuuhon ka sa iyang pulong, kay ang Dios ra may nay katungod nga mupatuo sa tao. Kung ang tao hatagan sa Dios og pagtuo, mutuo gyud na siya sa Dios. Labi na gyud sa pulong, kay mao man ang Dios. So kung hatagan siya sa Dios og pagtuo, tuuhan niya ang Dios. Nga mao ang pulong nga akong ginasulti. Pero kung dili siya hatagan og pagtuo sa Dios, wa pud ko'y katungod igsoon nga patuuhon kanako. But ang ako lang gisulti, kung ang Dios maghatag kanimo katungod og pagtuo, swerte ka nga gihatagan ka na, kay dili tanang tao nga gihatagan og pagtuo sa Ginoo. Pinili lang igsoon ang mga tao karon sa panahon nato, sa katapusang panahon, nga gihatagan og pagtuo nga gikan sa Dios. But other than sa mga uban nga mga tao, dili na sila hatagan sa Dios og pagtuo. Kay nasayod man ang Dios kung kinsay motuo siyang pulong, nasayod pud ang Dios kung kinsay dili motuo siyang pulong. Nasayod pud ang Dios kung kinsay modawat siyang pulong, ug nasayod pud ang Dios kung kinsay dili modawat siyang pulong. So, ang Dios sayod tanan sa iyahang pagabuhaton. Kay Dios man siya. So karon igsoon ang pulong sa Ginoo, ako isulti ninyo. So mao kini ang pulong sa Ginoo nga isulti na ko sa inyo ha. Kung hatagan kag pagtuo, nga modawat ka or maminaw ka, pasabot ana nga ang Dios naghatag nimo pagtuo. Pero kung nagtan-aw ka karon nga dili ka maminaw o dili nimo paminawon ang iyang pulong, siguro ka nagtan-aw, kadali lang ka, swipe lang ka, nya imuha ding kung gibiyaan kay dili ka ganahan maminaw og pulong, imo nang katungod kay ang Dios man gyud ang naghatag og katungod sa tao kung mutuo siya or maminaw siya. Kay ang Dios dili man igsoon nga kuan kanang unfair, no? Ang Dios fair siya, no? Usa siya igsoon ka Dios nga pantay, patas ang iyahang pagtanaw sa tao. So, laktod nga istorya, karong kagabihon, akong iwali ang pulong niya. Pero, kining pulong niya, dili ni ako. Diyos ni. Ang Diyos ni, siya ni ang pulong. John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So, siya man ang pulong. So, ako giwali ang pulong niya, pero depende na nimo igsoon kung mudawat ka o dili. Or maminaw ba kag dili. Kung maminaw ba o dili. Kung dili ka maminaw, pwede nimo i-swipe. Pwede ka mo skip sa ako ang live. Pwede nimo buhaton na. Pwede nimo ibuhaton nga imong i-skip ang pulong sa Ginoo, dili ka maminaw. Or baka imong i-ignore ang Dios karon kagabihon. Imo nang katungod mga igsoon. Kay ang Dios dili man siya makapugos sa tao. Kay gihatagan man niya og free moral agency, no? Katungod sa tao sa pagpili, no? Free moral agency. So mo na ang pulong sa Ginoo akong basahon. Kay wala, Romans chapter 1 verse 16, kay wala ko igakaulaw ang maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios. Alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Sa Hudiyo una, sa tanan, ug unya sa Kristiyanhon usab. Kay diha sa maayong balita ginapadayag ang pagkamatarong sa Dios nga pinaagi sa pagtuo ngadto sa pagtuo sumala sa nisulat nga nagaingon mabuhi ang matarong pinaagi sa pagtuo. So igsoon ingon ani ni ako na huson kay gikan sa langit sa 18 gipadayag ang kapungot sa Dios sa tanang pagkadili Dios nun og pagkadili matarong sa mga tao nga nagababag sa kamatuoran pinaagi sa ilang pagkadautan. So ikaw igsoon, pwede nimong babagan ang kamatuoran sa Ginoo. Pwede pud nimo igsoon nga dawaton ang pulong sa Ginoo. Depende na sa imo ha. Pero ayaw hulata igsoon nga adunay kapungot sa Dios ni anang tao nga nagababag sa kamatuoran or nagasalikway sa iyang pulong. Nga dili gid siya maminaw kay kasagaran karon igsoon sa mga tao dili maminaw. Labi nagpulong na sa Ginoo di gid na maminaw. Yes, tinuod na. Pagpulong na sa Ginoo boring. Boring gid na siya igsoon, dili gid na siya appreciated or
Ang mga tao man god igsoon sa karon nga panahon nga atong gipuy-an, ang mga tao karon namili na lang na sila igsoon og maayo sa ilang mga mata. Kanang nagkatawa sila, na enjoy sila sa ilang mga gitan-aw nga mga bastos or unsa man na diha, mga pakatawa sa mga content creator o sa mga vlogger. Mo na ilang ginatan-aw o giganahan. Pero about sa pulong, dili gid pwede igsoon. Dili gid pwede nga maminaw ang dili anak sa Dios. O dili gid pwede igsoon nga dawaton niya kung dili siya anak sa Dios. Kaya ang mudawat lang sa pulong sa Dios ug maminaw kato ramang anak niya. John chapter 8 verse 43, kung dili ko masayop igsoon, no, katong gikan sa Dios mamati sa pulong sa Dios. Apan ang katarungan nga nung dili ka mo mamati sa pulong sa Dios, tungod kay kamo dili gikan sa Dios. So ingon na ra igsoon, dili na siya lisod alang sa mga magtotoo, pero lisod na sa mga dili magtotoo. Sayon ra na sa mga anak sa Dios. Pero sa dili mga anak sa Dios, lisod na. Lisod nila sundon ang pulong sa Dios o lisod po na nila ikinabuhi ang pulong sa Dios. Kaya nga naman, wala man sila kabahin sa Dios. Yes. Wala sila kabahin sa Dios. Hallelujah. Asa man yung mga kwan na mga ni-affair nga mga comments. Praise God, nasa man niya. Ako sa tanaw na kay okay, pesa ha. Amara dili malay siguro mao. Okay. Mga igsoon, kini nga akong isulti kaninyo, nasubo ta nga magtan-aw karon igsoon sa atong panahon nga nakita nato igsoon nga persan daghana nga mga nangamatay igsoon dili sayon sakit kaayo igsoon sa karon ba sa katapusang panahon nga gipakita na sa Ginoo. Baha, linog, bagyo, bisan unsa igsoon nga mga trahedya nga gipakita na sa Ginoo ang iyang mga kinaiyahan. Pero bisan nakakita na ang mga tao, naging common na lang sila ha. Kumbaga, common. Kumbaga, na-immune na sila ba? Kumbaga, normal ra sila ha ang mga panghitabo karon. Kumbaga, mura lang sila wala. No? Kabalo na sila igsoon nga naanay mga trahedya nga nga panghitabo, dapat unta mangandam. Dapat unta igsoon mahadlok na sa atong panahon nga gikapuy-an kay ano hapit na mobalik ang Ginoo. Ngay kung magpadayon sa pagpakasala ang tao, nga dili gyud siya mobalik sa tinuod nga Ginoo, dili pud na igsoon nga mosimba ka nang dili tinuod nga Ginoo. Kanang tinuod gyud nga Dios. Dili na mosunod ra kag simbahan nya wa ka kailag tinuod man nga Dios. Ug dili ayaw diha ka simbahan. Ayaw diha nga panagtigom. Dito gyud ka sa tinuod nga Dios ka mosimba. So karon igsoon nakita nato sa mga news, sa mga Facebook, sa mga balita nga persan daghana gid igsoon nga mga ari-arian o mga kwarta na mga nangawala or mga kahayupan or mga negosyo nga nangawala igsoon sa panghitabo sa bagyong Tony man siguro na, no? Kung di ko masayop. Yes. Igsoon daghan mga taong moingon nga pasangin lang dayon ninyo ang Ginoo kung bagyo. Siya ba dayon nagbuhat ana? Nagkataon ra man nga ni bagyo. So daghan mga tao nga mga ingon ana nga mga comments. Pero sultihan na mo igsoon ang tanan nga mga trahedya, mga unsa man diri sa kalibutan, ang Dios mooy nagbuhat ana. Siya mooy nagbuhat ana kung unsaon niya igsoon ang iyang mga kinaiyahan para masilutan niya ang tao o para ipahamtang niya igsoon sa mga tao nga adunay Dios nga makagagahom sa tanan nga maoy maghukom sa katapusang panahon. Pero karon dili pa tanan. Gihinay-hinay pa si Ginoo pagpasinati ang iyahang gahom o ang iyahang kinaiyahan. Pinaagi ni anang atong makita igsoon nga mga trahedya mo na mga kinaiyahan sa Dios. Kung diin ang Dios masuko, igsoon gipakurog niya ang yuta, dili lang yuta kundi ang kalangitan. Ingon na ang Ginoo. So karon mga igsoon, ang panahon nato karon kung imo makita, grabe ka delikado nga panahon. Usa na ni igsoon ang mga trahedya karon ni ato nakita. Igsoon mo ni ang pagpahimatngon sa matag usa ka mga tao.
Nga kung dili maghinulsol ang mga tao igsoon og mubalik ngadto sa tinuod nga Dios, igsoon di gyud na maundang igsoon ang mga trahedya sa kalibutan. Ngano man, tungod kay ang Dios siloso siya. Ang Dios igsoon, hallelujah. Ang Dios igsoon grabe ka siloso. Dili siya gusto igsoon nga naatay laing ginasimba. Dili siya gusto igsoon nga naatay laing ginaludhan. Dili po siya igsoon gusto sa ato ang simbahan nga naay laing mga tao diha nga nagatindog nga dili makakita, dili makadungog. Ingon ana ang Dios. Pero samtang dili ang mga tao mo balik sa Dios nga tinuod, samtang dili sila maghinulsol igsoon, hangtod sa hangtod igsoon magpadayon ang hukom sa Dios ug ang silot sa Dios ining kalibutanan ni. Og nasayod ta igsoon nga wala lain makaluwas sa tao. Mao lamang ang atong Ginoong Hesukristo. Now, mga igsoon, karon sa atong panahon, usa kini igsoon katimaan nga diin ang mga tao igsoon iyahan ang gipangtayog. Iyahan ang gipampahimatngunan. Pero ang nahitabo karon sa mga tao, pitok-pitok lang ang mata, bisan nakabalo na igsoon, wala gihapon sila mibalik o maghinulsol sa tinuod nga Dios. Nagtawag gihapon sila igsoon og mga Diyos. Nagtawag gihapon sila igsoon og dili tinuod nga Dios. Nagsalig lang gihapon sila igsoon nga iampo niya, ingon ana, mananghid pa sila igsoon nga iampo kining usa ka di na ko mo pangalan. Malisod igsoon nga makakita tag-away ba? Nga dili ra magyud ko igsoon hilig manghilabot. Ang Dios baya ang manghilabot. Ang Dios baya mo nang manghilabot igsoon. Hilabtan gani sa Ginoo ang ato ang dili tinuod nga Dios. Ang Dios mo naghilabot ana. Kay siya dili siya gusto nga nailain nga ginasimba nato. Gusto siya nga siya lang gyud ang atong pagasibahon, siya lang gyud ang atong pag-aalagaran. Walay problema. Samtang ang mga tao igsoon magpadayon karon sa panahon nga dili maghinulsol igsoon sa ilang mga sala, sa ilahang mga buhat nga nabuhat igsoon, mga korupsyon bisan unsa igsoon diri sa kalibutan, mga adik bisan kinsa igsoon diri sa kalibutan, pag dili sila maghinulsol igsoon, ang Dios padayon siya igsoon, magpakita igsoon sa iyahang mga katingalahan, mga trahedya, no? Unya ang pinaka ang pagyudhiha mga igsoon, pati ang mga inosenteng mga bata na damay sa mga dautan nga mga binuhatan sa mga tao karon nga wala maghinulsol, pati ang mga anak igsoon nga anod. Pero sa luuya kay igsoon kung magtan-aw ta murag makahilak ang atong kasing-kasing sa mga pamilya nga wala igsoon magbuhat og dautan, pero nadamay tungod sa kadautan sa mga tao nga nagapuyo karon sa atong panahon. Mo ni ang dark ages, mangit-ngit nga panahon karon mga igsoon. Wala ko igsoon magwali diri, wala ko magpakita igsoon nga gilas or nagpakita nga maayo ko igsoon. Ang ako ang gipahinumduman ta mo igsoon, kay kung dili ka maghinulsol sa imong masala, dili ka mobalik sa tinuod nga Dios, igsoon padayon ang silot sa Dios ining kalibutanan ni. Yes, munay gingon sa Ginoo, hangtod sa henerasyon ang tungno sa Dios dili ka na maputol. Yes, tinuod na. Munay gingon sa Biblia, di na ako pambasahon igsoon, munay gingon sa Biblia nga hangtod sa hangtod igsoon, gikan sa generasyon hangtod sa 4th generation, hangtod sa 5th generation, hangtod sa mga henerasyon, pag dili ang tao maghinulsol o mubalik sa tinuod nga Dios, ang tungno sa Dios dili maputol. So nakita na nato karon igsoon ang kalibutan kung unsa ang mga panghitabo, linog, bagyo, baha. Ang uban pitok-pitok lang, ang uban wa lang gihapon maghinulsol, sabong lang gihapon, sugal, bisyo, droga, korupsyon, bisan unsay kabuhat, mambabae, manlalaki, bisan unsay ginabuhat igsoon. Dapat igsoon nga biyaan na nato na nasayo nga kining katapusan nga panahon igsoon. Kung ulahin na maghinulsol ang tao igsoon, unya nahitabo talagang on sa patay igsoon, wala na igsoon kapasayloan.
Pinasiwa igsoon gunuba sa Dios sa kalibutan, magbalik na ta sa Dios igsoon nga tinuod Dios. Mo man ang problema karon. Unay problema karon igsoon pati ang mga bata igsoon nga mga inosente nadamay igsoon tungod sa ilahang mga, pero wala ta ay mahimo kay kung gikuha man sila sa Ginoo tong mga batang inosente pero naa sila sa sabakan sa Dios. Ang problema kadtong wala diha sa Dios nga mga makasala di gyud igsoon makaadto sa iyang sabakan. Ingon na nara. Pero ba kini bang mga nakita nato sa mga balita, unsa may tan-aw nimo ani? Normal pa ba ni? Usa na ni igsoon ka tunglo sa Dios, usa na ni kani igsoon ka mga gibuhat sa Dios aron ang tao igsoon mobalik na sa tinuod nga Dios sa pagpakalagad. Pero unsao man lagi pagbalik igsoon nga mao man pud na lagi ang iyahang papel. Kung anak siya sa Dios, anak man siya sa Dios. Kung anak siya sa Yawa, anak pud siya sa Yawa. Mao man pud giingon sa Biblia. Dunay anak sa Dios, dunay anak sa Yawa. Mao lagi pud. Pero ang akong bote pasabot, ang punto nako karon igsoon kagabhion, ang kining mga anak sa Dios mao ra ni igsoon ang gipahimatngunan sa Ginoo. Walay labot ana igsoon kay kung malaglag ng mga taong mga dautan. Walay labot na sa pagpahimatnon sa Ginoo. Pero ang mga trahedya sa Ginoo, apil pod ang mga anak sa Ginoo makasinati. O, sa linog, ang mga anak sa Ginoo makasinati pod og linog. Muna nga kung makita ninyo, kung maminaw lang yun ka sa pulong sa Ginoo, na kay makatunan. Pero kung di ka maminaw sa pulong sa Ginoo, wa jud kay makatunan. Labi na kang dili ka magbasa ang Bible. Kay ang Biblia mao man ni igsoon ang kuan. Mao man ni siya ang ato ang basihan. Na diin ang Dios nakikistorya sa mga balaan nga tao diri. Kunya ilang ginapangsulat gikan sa Dios ang ilahang gipangsulat. Di man pud pwede kabaw og kanding ang sulat ani. Tao man gyud ang gamiton sa Dios. Kunya under the inspiration of Holy Spirit, no? Ginabdagan sila sa balang Espiritu Santo, mo nang gisulat nila ang mga huna-huna sa Dios. So karon ang huna-huna sa Dios nga gun-ubon yan ning kalibutan ni, ang mga tao karon igsoon na immune na ba? Normal ra kayo sa bagyo, normal nila ba? Wala. Igsoon alang sa mga anak sa Ginoo igsoon, nasayod ta nga kini ang makuyaw nga panahon nasayod ta, pero ang mga anak sa igsoon dot na yun pagpangagat kay nasayod ta nga ang pag-agaw, hapit na ang pag-action. Mo na ang waton ang tanging daan. Si Jesucristo lang ang daan patungo sa langit. Kaya lang ang pupo natin sa mga anak sa Diyos. O, wala yung sayon. Pero hapit na yun ang pag-agaw, ang pag-rapture. Pero, ang pangutana, ang mga anak sa Diyos, nagdula-dula pa sa pagpapalagan. Mauna ang problema karon sa kalibutan. Mga anak sa igsoon, masakit kayo igsoon nga mga anak sa Dios igsoon, nakakita naman unta igsoon sa mga trahedya sa kalibutan nga makuyaw na nga panahon, pero wala lang gihapon igsoon magpursigi, wala gihapon, wala na sila igsoon kainit sa pagpangalagad. Gani ang uban igsoon giingon ang Biblia nga ang uban mutalikod sa pagpangalagad. Bubugnaw ang gugma sa kadaghanan ug daghan ang nagapamiya sa pag-alagad. Mo man na ang Biblia. Mo na giingon ni Jesus nga kinahanglan igsoon makita nimo igsoon nga ang atong panahon nga atong gipuy-an igsoon dili na ni siya normal pa, kung dili nagpakita na ang mga sign ug ang mga unsa pa na diya sa kalangitan igsoon hangtod diri sa yuta igsoon na apoy mga sign, mga bagyo, mga baha, mga linog. Nagpakita ang Dios sa mga sign diya sa langit. Pero wala lang ang tao. Relax lang. Murabag na immune na ba? Bisan sa pagpangalagad gani igsoon, murag walay kadasig. Muadto lang og church, walay kadasig, walay revival sa kasing-kasing, walay kalipay. Immune na common
Kumun na sa iya ang mga panghitabo. Pero sultihan ta ka igsoon kung ikaw anak sa Dios, dapat unta kay nakita nimo ang panahon karon, nagkakainit ang imuhang pag-alagad sa Ginoo, og the more igsoon nga kita mangayo og kapasayloan sa Ginoo, kay ngano man every minute, every seconds nakasayo nasayop ta igsoon sa Ginoo. Muna ako igsoon, dili gyud ko takos, di pug ko limpyo, usa pug ko ka makasasala sama nimo. But ang kailangan lang sa Ginoo igsoon, mangayo tagpasaylo siya, kaysa dihang nangayo tagpasaylo siya igsoon, dili gyud igsoon mapakyas ang ato ang mga pag-ampo. Dunggo niya ang tanan nato mga pag-ampo. Mao na nga ang trahedya, ang silot sa Dios ining kalibutanan ni di gyud na maputol hangtod ang mga tao dili maghinulsol igsoon sa ilang mga gibuhat. Number 1 ha, ang mga Diyos dili tinuod nga Dios og dili makaluwas sa tao. Number 1 nga ilahang gipataas diri sa kalibutan sa Pilipinas. Mao hinuoy ilang ginatuboy inay unta nga ang Dios, mao ilang ginatuboy igsoon alang sa kahimayaan sa Dios. Ang ilang ginatuboy igsoon kanang mga bato, mga pilak bisag unsa diha nga mga binuhat sa mga tao. Mao na ang dakong problema karon. Kay pati ang mga inosenteng mga bata igsoon nadamay sa mga baha, nangaanod ang mga bata igsoon, isa ka pamilyahan, luoy kayo paminawon igsoon ang mga tao, mga bata nga mga ginikanan o mga balay igsoon nga wala gyud makasala. Wala gyud sila wala makasala kanang wala gyud magbuhat unta og kanang mga dagko kayo nga mga tinuyong pagpakasala, pero nadamay igsoon tungod sa mga tao karon igsoon. Kay suko ang Dios igsoon sa mga Diyos-Diyosan. Pero bisag unsaon nimo badlong abi ninyo igsoon, sultihan ta ka. Bisan unsaon pagwali namo nga dili mo magluhod ug magsimba ni anang Dios-Diyosan, bisag unsaon pa namo pahimangno sa inyo ha, kung wala mo gikan sa Dios di gyud mo kasamot. Ang mahitabo ana igsoon, mukontra pa hinuon mo nako. Inay ang Dios ang inyo hangtang makalaban ana. Kung ako inyong gikontra, ang Dios may inyong gikontra, kay ngano igo ako nagsulti na ang Dios sinuso dili siya gusto na naay imuhang pagasimbahon nga lain. Pero nidaghan hinuon ang mga maninimba karon. Kay giabot ang linog, daghan na hinuon nagsimba sa Katoliko. Wala ko manghilabot igsoon. Sultihan ta ka, dili ni panghilabot kundi pahimangno ni, kay ang inyuhang pundok na gisudlan igsoon, dili na pundok sa Dios kundi pundok na sa kaaway. Usa ka na kalamat, lingla ka na ni Satanas kung diin ang mga tao iyahang pagadakpon dito, iyahang pagasikupon dito sa iyahang kanang murag halwa. Pero kung anak ka sa Ginoo, sibat diha. Way mahimo nimo diha igsoon. Way mahimo nimo diha. Maimperno na lang ka diha igsoon tungod sa sige nimo pagsunod anang dili tinuod ni Dios. Mao man ang nahitabo karon sa kalibutan nato igsoon. Kung ngano ang Dios igsoon pirsang sukua igsoon karon. Grabe. Wala na malipay ang Dios sa mga tao karon. Gani sa panahon ni Noah, igsoon dito sa panahon dito sa Genesis, bago gipalupan sa Dios ang kalibutan, nag-ingon niya sa Genesis verse 26. I think hindi ko masayop or chapter 2 verse 26 man siguro na nasubo o na nagbasol ang Dios nagibuhat pa niya ang tao. Kay nakita sa Dios nga ang tao lundon salanan ang ginabuhat sa kalibutan. Maupod karon ang nahitabo sa kalibutan mga igsoon. Nga nisamot ang kadautan sa mga tao tungod sa pagsimba sa dili tinuod nga Dios. Ayaw ko ninyo kasuki. Ang Dios mo'y nagsulti nga siya ang Dios. Na kung karon siya ang Dios, kinsa man day ng mga rebulto. Moingon mo nga dili na ninyo na Dios, unya siya ang inyong Dios. Na karon kung dili magkana, dapat ipanglabay na. Diri mo sa tinuod nga Dios. Igsoon, dili ni pang-atake ha. Dili ni panghilabot. Kay ang panghilabot igsoon sa tinuod lang, tinuod ang imong gisimba,
Unya gihilabtan ta ka para ipamalik ka. Ingon ana nang paghilabot. Sultihan ta ka ug ang pandaot dili tinuod unya gibuhatan ta ka. Munay pangdaot. Unya ang panghilabot igsoon ang tinuod nga Dios nga inyuhang gialagaran, ako mong gihilabtan unya gipabalhin mo nako sa dili tinuod nga Dios, munay panghilabot. Nag-alagad mo sa tinuod nga Dios. Unya ako mong ingon nga ay mo pagtaalagad sa tinuod nga Dios, kay dinhi mo sa Dios Dios. Munay panghilabot. Pero kung dili tinuod nga Dios imong gialagaran, unya gisultihan ta mo para paalagaron ta mo sa Dios, munay pagkoreksyon. Oh. Munay pagkorek para itama ta sa atong mali nga mga pagtulunan, mali nga mga doktrina, mali nga mga exercise sa mga church nga mga pagtulunan karon sa atong panahon. Muna magbantay ta. I-correct na ko ha. Kasagaran na ba igsuon mo comment kung kasagaran na ba masuko kanang walay basa-basa ang Biblia? Pero kung nagbasa kang Biblia, di na ka mo comment. Kay kabalo ka nga dili na Dios. Kasagaran masuko igsuon kanang wala kasamot. Nga naay tinuod nga Dios. Now kinsa pa man ni? Like for example Kini ako ning i-example ninyo. Kini. Mao lugar niya akong revolto. Unya dire ang Dios nga dili makita. Now karon kung kini tinuod, unya kini. Kinsa may tinuod nilang duha? Kung himuon nimo ning imong alagaran po, imuhang simbahon o imuhang pananghiran. So karon kini gyud ang mali. Kini ang tama nga Dios nga dili makita kung kunwari ba. Kumbaga. So mas ato ning ihikling unya kining tinuod mao ni atong alagaran. Mao ni ang nagbuhat sa bagyo, mao ni ang buhat sa linog, mao ni nagbuhat sa imong kinabuhi. Di ba? So kini kung tinuod na kini mali ang Dios. Kay gihimo man imong muna igsoon hangtod sa hangtod kung dili ang tao maghinulsol sa Dios nga tinuod. Ang tunglo ug ang silot dili na maputol. Ingon ang Biblia, generation to generation. Generation to generation ang tunglo. Diba? Ingon ana na kasimple mga higala. Mao bitaw nga ang Dios masakitan gyud siya. Nasubo gani siya igsoon didto sa panahon ni Noah. No, sa panahon ni Noah, nagbasol ang Dios nga gibuhat pa niya ang tao. Kung akong basahon. Mao pud karon nagbasol na ang Ginoo kay grabe na. Lala na kayo ang mga tao igsoon. Ayaw ko ninyo awaya ha. Ayaw ko ninyo atakiha pod nga nagasulti ko sa tinuod niya masuko na hinuon nako. Kada hinuong namakak diha mga corruption, mga kawatan, wala din mo masuko ato. Anhin hinuon mo nasuko sa nagtudlo sa pulong, nagkurik sa pulong para nato, para kita itanyag nga na diha kang Kristo nga walay kunot-kunit mansa. Anhin hinuon mo masuko sa nagtudlo sa pulong. Ayaw mo kasuko nako, adto mo kasuko sa mga dautan. Mo to inyo kasuko. Pero pag nakagani sa matarong, kamaturan, ay mo kasuko. Kaya gipang-correct lang ta sa Ginoo para iyatang himuon nga matarong ug balaan. Ang sama lagi i-correct pud nga di man pud lagi kuan. Hallelujah. Muna igsoon nga dili gyud, Akong basahon. Okay? Let us read. Okay, basahon na to. Habakuk chapter 2 verse 18 to 19. Unsa ang kapuslanan sa linilok nga larawan, Akong itudlo ha. Unsa ang kapuslanan sa linilok nga larawan nga gililok sa nagabuhat ni ana. Ingon man ang tinunaw nga larawan bisan ang mga magtutudlo sa kabakakan sa pagkaagi nga kadtong nagahimo sa iyang dagway nagsalig man ni ana aron sa paghimo nga amang
sa mga larawan. Alaot siya nga nagaingon sa kahoy, pagmata na, o sa amang nga bato. Tumindog ka, magtudlo, makatudlo ba kini? Aniya karon kini gihalopan sa bulawan o sa lapi. O sa sulod ni ana, wala gayoy ginhawa. Apan si Jehova aniya sa iyang balaan nga templo, pahiluma sa tubangan niya ang tibuok nga kalibutan. Di ba? Kining mga larawan, amang ni, di ni kaistorya, mga igsoon. Dili na sila kaistorya. Pabitaw nga ingon ko ninyo, kung nagbasa lang ka sa Biblia, di ka masuko. Pero kay walay basa-basa sa Biblia, mooy kusog kay mo comment, mo ingon din ng hilabot, ng daot, ayaw mo pandaot sa Katoliko, ayaw mo pandaot sa religiyon namo. Noon sa demo, nang daot ba dahil na igsoon, ang Diyos mismo nagsulti. Igor ako nagrili. Dapat, ang Diyos yung giingnan nimo nga nandaot siya. Grabe ang tao karon. Mauna ang trahedya, ang baha, ang linog, bisag unsa, dili na igsoon, exemption sa mga taong daotan. Pati pa igsoon ang mga anak sa Ginoo, madamay pa. Maapil pataglinog ani tungod aning mga makasasalang katawhan igsoon. Nga dili gyud siya maghinulsol. Dapat balik sa Ginoo, maghinulsol, mubalik ka sa tinuod nga Dios. Ayaw na mo ana pagsimba kay grabe karon ang mga hilo igsoon sa Roman Catholic Church. Moingon dayon nga kita daw tinuod. Ayaw mo tuwa na. Bay tinuod. Asa man sila karon sa baha. Nakaluwas sila igsoon, ang mga pari nakaluwas sa mga bata nga nangaanod sa baha dito sa Cebu City. Oh, di ba? Asa man sila. Ang Santo Papa, asa man. Tuwa nagpuyo dito sa iyang balwarte sa Vatican. Nagpahayahay. No? Nagpahayahay siya dito. Samantala, ang iyahang mga membro dire igsoon sa Cebu City nangamatay tungod sa baha. Ano? Amot lang. Di man pud ko maka-judge igsoon nga iya bagyo itong membro, pero nadamay lang po siguro mga anak ato si Ginoo. Muna'y usa ka pamalandungan nato ba? Kamu bitaw, ayaw mo sige hisgot anang mga protestante. Ako dili ko protestante. Di po ko born again nga simbahan. Ako iya ni Kristo. Di po ko baptist, dili po ko relihiyon nga nagpasakop sa relihiyon kunuhay. Although naatay pundok, pero wala ta magtuo niya ng relihiyon kay ang relihiyon dili man na makagarantiya sa tuwa sa kaluwasan. Si Jesus Christ naman, siya raman ang dalan sa kamatuoran o kinabuhi. John 14:6. So karon, balikan ako. Igsoon, ayaw mo pagpatuan ng moingon nga kami gitukod ni Kristo. Asa naman to karon ang nag-ingon gitukod ni Kristo kanang wala man lagi pangtabangi lagi tong ang baha, wa man lagi napugni ang baha. Ngano man lagi wala nila pugni ang baha nga dako kay baha. Unya kung naamoy lain nga Dios nga ginaludhan, ngano wala man to makapugong sa dako kay baha. Diha nimo makita mga igsoon nga naa gyud tinuod nga Dios nga mao'y magpabaha. Siya ra pud ang magkontrol ana kung iyang pahunungon. Okay? So karon kay gibasa nako ang iyang giingon, unya mo ingon mo nang hilabot. Kaklaro ana kanang larawan, unya mo ingon mo nang hilabot. Ang Dios mismo nagsulti ana, siya ang nanghilabot ninyo. Okay? So dili ni pangasaba mga igsoon ba? Pag-correct lang ni kung anak ka sa Ginoo, hawa diha. Ayaw pagpaugat diha igsoon. Ayaw pagpaugat diha. Wa kay kasiguruhan diha, pero kung naa ka kang Hesukristo, sigurado gyud ka. Di gyud ka pakyason igsoon. Maunsa man ang mga mahitabo diri sa kalibutan, siguradong di ka mapakyas. Di po ko mapakyas kaya naata kang Kristo. Siya lang ang kamatuoran, siya lang ang dalan ug kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi niya. So ingon ana mga igsoon, luoy kaayo ang mga bata, ang mga panghitabo, bisan ang mga sakyanan igsoon nga mga mahanon nga mga sakyanan.
no? Milyon-milyon ang mga ari-arian dito di igsoon gipang-anod igsoon sa dako kay baha, no? Nakaingon lang ta na igsoon kay wa pa man mahitabo sa tuwa, pero how much more kung moabot na sa tuwa, di ba? Sakit kayo pamalandungon igsoon tungod na sa mga tao nga nagasimba sa Diyos. Ayaw ko niyo kasok igsoon. Mao na gingon sa Biblia, pag magsimba ta sa laing Diyos, ang tunglo sa Diyos di maputol. Yes, nasuko mo na ko. Kasuki ang Diyos. Kaya siya may nagsulti. Pag dili daw kuno ta, mo-turn, mubalik sa iya nga tinuod nga Diyos. Ang tunglo sa Diyos, di na maputol hantod sa ato pang mga henerasyon. Hindi pa mamubalik ang Ginoo, hantod pa sa henerasyon ang tunglo sa Diyos. Mas mudaghan pa ang katalagman sa mga tao. Pero sa panahon ni Noah, giisa ra gyud sa Ginoo ba? No? Isa ra gyud kalunop, hurot tanan tao patay. Pero karon masinati pa nato igsoon, Cebu City lang sa nya ang linog, Mindanao lang sa, Luzon lang sa, ana-ana lang ba? Dili gyud tanan. How much more ka nag-ingon sa Biblia nga Revelation chapter 16 verse 18 ka nag-ingon diri oh. Ato basahon. Ato basahon. Kay para Revelation chapter 16:18. Una akong gingon ba? Mintras dili gani ka mo simba sa tinuod nga Dios. Mao na ang kapungot sa Dios sa kalibutanan ni, di gyud maundang. Okay, ato basahon. Okay, ingon dire. Og midason ang mga pangidlap sa kilat og ang makusog nga kagahob og ang mga paglipak sa dalugdog og ang usa ka dakong linog nga wala pay ingon sukad nga may tawo nga nagpuyo sa yuta. Hilabihan gayod kadako ang maong linog. O, di ba? Nakita ninyo? Biblia na. Muna gingon sa Dios. Kunya karon, di na maputol ang tunglo. O? Lisod igsoon. Masakitan ko niining mga tao nga walay basa-basa sa Biblia mo ingon ng hilabot ng daot. Excuse me mga igsoon, dili ni pagdaot sa Ginoo. Ulong ni sa Ginoo. Niingon siya nga ayaw mo pagsimba og mga Diyos. Ako ba day nagsulti ana nga igo raman ko, riiko raman ko. Mura raman ko kanang repeater. Nag-repeat ra ko ba? Pero ang problema nimo karon, problema ron sa tao, ikaw ba? Ikaw, kung naghuna-una ka na kung himuon ko nimong daotan, ikaw ba? Pero na lang sa mudawat ha. Pero ikaw ba nga dili mo dawat? Imo na hinuong gikasukan ang repeater. Gi-repeat ra na ko unsay giingon sa Ginoo. Unya giakusahan dayon ko nimo nga nang daot, nang hilabot. Samantala, klaro kayo ang giingon sa Ginoo, ako ra gibasa. Dili na pan wala ko man daot, ang Dios mismo mo'y naghilabot. Ingon ana ba mga igsoon? Pag gani ka mo simba sa tinuod nga Dios, wala lain tinuod nga Dios, usa lang. Amahan, Anak, Espiritu Santo, mauna ang mga opisina sa tinuod usa ka Dios. Kinsa man si Ginoong Kristo, Father, Lord, Son, Jesus, Holy Spirit Christ, Lord Jesus Christ. Usara na siya. Mao kana si Ginoong Kristo. Pag dili gani ka mosimba niya, dili gani na mao ang imong Dios. Sultihan ta kay igsoon. Bisan pag manganak ang imong anak, ang imong apo, ang imong sa imong henerasyon, di gyud na maputol ang tunglo sa Dios tungod kay ang Dios abubuhuan, ang Dios siluso. Ayaw ng Diyos na may kapantay siya, kapalit. Ayaw ng Diyos na may kaparihas siya na sinamba mo. Oh, grabe mga isot. Diyan mo makita mga isot, nuuya karon nato. Hallelujah. Karon tayo ta, nga kining katapusan nga pon, nga atong gipuy-an. Dili na magdugay ni, hapit na siya mo balik. Manguli na ang mga anak sa Ginoo.
apan diri sa kalibutan puros diri kasakitan. Kana lang siguro, di na ko mataas. So, kung anak ka si Ginoo, pamalandungi. Pamalandungi. Again, pamalandungi kung anak ka si Ginoo. Hawa sa Roman Catholic Church. Balik ka sa tinuod nga Dios para dili magpabilin ang tulo nimo. Hawa diha. Hawa diha. Wala ta ka igsoon gisultihan nga dili makaayo nimo. Makaayo ni sa imuhang kalag. Hawa diha sa Roman Catholic Church. Usa ka na kapundok ni Satanas. Kung diin ang mga tao diha gipangbutahan niya, gipanglimbungan sa iyahang makabibihag nga mga pulong. Pero sa yung nania na mo istorya ng mga galamay niya, halos di ka masakitan. Pero ang Diyos, pasakitan ka, tuliron ka, imatuto ka, badlungon ka, iuna na ang Diyos. Aron masangkap ka o mamatarong ka. Muna ang Diyos. Dili ang Diyos hapuhap nga. Dili ang Diyos gikurik. To whom that I love, I rebuke and chasten. Yung pa siya, ang tanan nga akong ginahigugma, akong ginabadlong o ginapanton. Okay? Kung anak ka si Ginoo, isip-isip igsoon para ang tunglo sa imong kinabuhi maputol. Balik na sa tinuod nga Dios, nga mao si Ginoong Jesucristo, siya lamang ang alagari sa imong kinabuhi aron ikaw igsoon makabaton og kinabuhing walay katapusan. God bless sa mga naminaw. Ang Dios magpanalangin kaninyo. I hope nga ang Ginoo igsoon magauban kanunay kanato, magaproteksyon sa matag trahedya nga moabot sa atoang kalibutan. Kung mawala man igsoon, madamay man ng tanan igsoon, I hope nga naatag ang Kristo. God bless igsoon, ako magaampo kanimo. Panginoong Diyos, sa lahat ng nakikinig at tumatanggap sa iyong salita, Panginoon, ikaw po ay nakakita sa kanilang mga puso. Isulat mo, Panginoon, ang kanilang mga pangalan diyan sa aklat ng buhay. At Panginoon, huwag mo sila kalimutan. Lalo na sa tumatanggap, Panginoon. Ikaw po ay kanilang Diyos. At sila po ay iyong mga anak. Panginoon, sa gabing ito, akin pong itataas ang iyong pangalan. Ikaw po ang mapupuri. Lalong-lalo na po, Panginoon, sa aming pagtulog ngayon sa gabi. Sana po ipadala mo ang iyong mga libuan na mga angels para pagbantay sa aming pagtulog. Lahat ng aking mga loved ones, sa aking asawa at sa lahat ng mga kapatiran sa buong mundo. Ikaw po ay mag-ingat sa amin, Panginoon. At hanggang kami ay naghihintay sa iyong pagbabalik, kung kailanman, sana, Panginoon, kami po, Panginoon, ay iyong ingatan. Ito ang aming samot dalangin, ibabalik mo sa iyong karangalan at sa iyong kapurihan. Aming Panginoong Jesucristo. Amen. Amen. God bless, mga igsoon. Have a sleep. Good night, mga igsoon.